So ito sang testingan. So, problema niya gahe mo andar ini ka init. So sa heater hinay gud kayo ato i-check ang battery okay ra ba. Sinukab na tong bangko ato check ko ang battery kusog ba. Ingon na ni unahon yung battery check okay ra ba. So okay ra 13 12.9. So okay ra yung battery kung sobra. So starter gid ang problema ato sa tangtangon. Ato sa tangtangon ang battery ko una sa dili pa mo tangtang sa starter. Kamangon sa ilam. So pasensya na mo mga katiting, duwe-duwe tawa ka upload na sakit na punta. Siguro tag sakit na na dinggi manggay kay nadali dayon. So daghan kayong salamat sa inyong suporta pirmi sa inyong pagtanaw. So dili na lang ako ipakita na yung pagtangtang kay na ngiyog guys ilaw. So ato nang natangtang ato nang dalon sa lamisa. Dalon sa ubos. Higit ninyo kalimtig so sulanan para di mangawa ang visa.
carbon brush. Yung problema na basta gahi kay motoyok kining armature, yun ay nangapuka ang mga tumoy. So, lang sa ang bungkagon ang fluid para maapil og limpyo. So ato saning soldahon. So naam ko ni mga tumoy dire. Kini yung koneksyon na ari paingon. Mga puka na kay na nahinay na kay siya kuan. Kuryente. Di na kay ka kontak dire. So ato sa soldahon. Limpyuhan sa nato ning iyang pinakatumoy. So nalimpyo na ato na ang soldahon. Bantay gini ninyong di magdikit.
para di mo short. So no man na tok sulda. So ato sa pabugnaon. So, ato nang simbolo. Kuha sa grasa. So ito lang testingan. So okay na mga katiting.
At na itaod sa unit. So ito na ang itaod. Maron mo testingan na to. Okay na ba yun? So dahil lang ako ipakita. Nagtaod na to. Ito na itaod ang battery. Anong testingan. Heater sana to. Kay bugnaw pa kay makina. Sayo pa sa buntag. So ilara nag-atod gapot kay na wala na sila giandar. Atong patag oras. So dali ra kay mo andar. Atong testing agpaw atong pandarok balik di na ba hinay mo toyong awa na kusog na kayo. Pag magbalik start. So, okay na. So hinaton ta nga na napod mo lain nga nakatunan. So daghan kayong salamat kung nagustuhan ninyo akong video. Palihog lang ko sa pag-like og share og subscribe para updated mo sa ako mga video nga i-upload. Daghan kayong salamat. Dinhin lang ko to.